Pre, diri nang tamang atang pre, diri po mo agi atong patinon. Diri mo agi pre. Tagun sa na urasa mo agi pre. Basta ingon o aros ang urasa pre. Sige pre, pila tong katang. Sige pre. Diri man tumo agi pre kay mo trabaho man to siya pre. Diri tamang atang pre. Kay patyon ito na to. O ba pre? Sige pre. Pila ta. Ato at ngan diri basi mo agi na turon. Pre, pag moabot ang kahit siya pre, akong tagbuo. Lingaw-lingaw na kong istorya. Dahil liputa sa likod, biray dungga pa na yun. Sige pre, tingawag istorya. Ako'y balas likod. Anyanin ako na skilled dari igon pre, para siguro yun. Asa pre yun. Sige, pre. Bira na yun, pat yun yun pre. Sige pre. Wala pa man lagi pre. Nadugayan man pre. Ulat-ulaton sa nato pre. Sige pre. Katon sa nato. Sure po ka nga dito mo agi pre. Sure, pre. Dito mo agi. Nganong wala pa man pre? Wah, pulko kabalo pre. Wala ba ilang agyanan diri pre? Wala man pre, dili ra mo gid siya mo agi pre. Basing na daw tang naitabutos unahan. Buyag po pre. Ay pagsulti yung anak pre. Basin ra pre ba kay nganong hantod ron wala pa mangyapon. Noon sa pre. Mayo untag walay na hitabo dautan ato pre. Kagmay para bang mga bata ato pre. Bitaw pre no. Luoy po taong kayong mga bata o gulay aman. Basin laman tao gulay daw tang naitabo ato. Basin naman pre. Uy, gaon sa mo diya. Ang gahigda man mo. Ay, Mikey, naanak ka. Kanina rami gahulat nimo. Oh, may kay nanak ka. Ganina ra mi gaulat nimo gipangkapoy na lang mi gaigda lang mi dre. Bala ka kay minimo nganong karon ra kami agi. Kanina rami gahulat. Oh, nabalaka gyud kayo mi gatumig nay daw ta nimong naitabo dito sa unahan. Kuyawan mi. Salamat kayo kay piske na agi. Mao gyud. Sus, unsaon na lang kung naa pa. Gagmay para ba kayo imong mga bata? Mao jud, gagmay pa kay imong mga bata. Unsaon man nga umigat man kay ka og sayo god. Mo nang naminyo jud noon ka. Ha? Ngano man kol? Nganong nagulat man mo diri nako? Gaulat mi nimo kay patyon unta kanamo. Patyon ka na mo. Patyon ko ninyo? Di na mahimo. Pero dili pa na mahimo. Dili na mahimo. Nga patyon ko ninyo karon. Wala unta ko ninyo paibala. Dili man ka gustong paibalon nga patyon, ani na lang. Atong usbon i-rewind na to. Balik ka dito sa mga agyanan, balik ka drig agi, dili na ka na mo paibalon nga patyon ka na mo. Gusto pre. Kana pre. Pagka-pride ana di mo pre. Naguna-una magana. Ako pa. Sige ha, mubalik ko dito. Ulatan lang ko ninyo. Sige, ulaton ka na mo. Oh, laton ka na mo, sige. Direta mamungko pre. Agundong to, galakaw. Gapaya-iya raglakaw pre. Parang kung orasan pre. Dugay magkayo pre. Atay wala pa man pre. Hindi na ganito mo balik ring agi pre. Bitaw pre. Wala pa man.
Aw, kung dili ito mo balik, pre. Ato tempat yun. Ulat-ulatong na nato, pre. Mubalik lagi to ron. Ayaw gipariyaan na niya. Nga wala nakabaliki. Na pre, oh, nagpadulong na. Oh, kita ko, pre. Aw, kung wa pa ni balik, patyon gud na to. Nagdala pagkauban. Oh, ganun karon na magkadugay magkanibalik. Anong dugay man kay ka? Nagdala pa jud kag kauban. Kumura ba nang gaingon nga usbon? I-rewind. Maong ning balik ko sa kong agi. Oo, ningon ming usbon pero wala mi ningon pagdugay. Ug kinsa po na imong kuyog? Langan, dili madugay. Hapit pa ko sa kong amigo. Oh, nganong mihapit pa man pud ka? Oh, nganong niapit pa man ka? Mihapit ko kay kaganiya, niapit man ko sa ilaha. Unya, ingon ba ya nga usbon? I-rewind. Di, balik ko sila. Wala pa nimo tubag akong pangutana. Kinsa man imong kuyog? Mao niya akong amigo. Nga akong gyagyan ganiya. Pulis ni. Pulis? Pre. Pulis, pre. Pulis ka? Oh, pulis ko. Kunin silang doon gusto mo patayin mo ba? Oh, muna sila bay. Ah, kamo di ay. Ali, kuyog mo na akong duha. Alam mo po ta, Asa ta, sir. sir? Asa pa man di ay di sa prisuhan. Sir, idala raman ko ani akong kumpare, sir. Siya radak pa, sir. Ilum dia. Siya gay nagdala na ako, sir, kay siya gaingon nga patyo namos mikong karon. Ay gid, sir, kay siya ginangga idea, sir, nga pabalikon si Moy kong sa agi. Kay di na mo siya pahibalon nga patyon. Baka kon man ka, pre. Ikaw gay nang gaingon nga ikaw moy mulingaw-lingaw gustorya ning mikong dayon ako imo paliputos likod ako'y padunggabo nimo. Siya ray dakpa, sir. Ah, ay na magtuluran ning duha. Ali mo duha kuyog mo na ko. Ano, pre? Ay, asa mo balik ko. Hoy! Balik mo dire! Hoy! Gusto, pre. Kana, pre. Pagka-pride na natin mo, pre. Nagkauna-una magana. Ako pa! Yay! Shout out! Shout out na ko ni Hanilit Baludbod o ni Saida po. Shout out! Shout out day ko ni Grosana TV o ni GB Sabiron. Subscribe mo ni Grosana TV. Shoutout di ay ni Libet Galang ug ni Clint. Ikaw. Shout out ako kay Rosijin Aturado, kay Maria P. Lapinig Kaagas. Kagadas. Shout out. Shout out. Shout out ko ni Cristel Sirano ug ni Jinjek Display. Shout out. Og moro to mga kaibibo, daghang salamat sa gustong magpa-shoutout. First time nga maka-comment sa akong bagong video nga i-upload mao ang among i-shoutout. And please don't forget to like, share, and subscribe and click notification bell para ma-update mo pag nanapod may bagong video nga i-upload. Og moro to mga kaibibo, daghang salamat. Always na tunduban ng taong healthy. Vivo! Vivo!